Psalm 73 verse 3. Dayon maglaktaw ta nga sa verse 12. Psalm 73 verse 3. For I was envious at the foolish when I saw the prosperity of the wicked. Kaya ako masinahon sa mga buwangon sa diya nga ako nakakita sa kauswagan sa mga dautan. Now skip down to verse 12. Tanawang verse 12. Behold, these are the ungodly who prosper in the world. They increase in riches. Verily, I have cleansed my heart in vain and washed my hands in innocency. For all the day long I have been plagued and chastened every morning. If I say I will speak thus, behold, I should offend against the generation of thy children. When I thought to know this, it was too painful for me. We're in verse 16. When I thought to know this, it was too painful for me. Until I went into the sanctuary of God, then understood I their end. Surely thou didst set them in slippery places. Thou castest them down into destruction. How are they brought into desolation as in a moment? They are utterly consumed with terrors. Isaiah. Tanawa, kini maong mga dilit Diyos nun, kinsa nag-uswag diha sa kalibutan. Sila nagdugang og katigayonan. Sa pagkatinuod, ako mihinlo sa akong kasing-kasing diha sa kawang. O mihuga sa akong mga kamot diha sa pagko-inosente. Kay sa tibo kadlaw ako gihampak o gikastigo matagbuntag. Kung ako mo ingon, ako mo sulti sa ingon. Tanawa, ako gayon makapasilo batok sa kaliwa sa imong mga anak. Sa diha nga ako mihuno-huno sa pagkahiblo ni ini, kini hilabihan ka sakit alang kanako. Hangtura ko miato sa gibalaang dapit sa Diyos. Unya, o ay kasi dayon, nakasabot ako sa ilang katapusan. Sa siguro, ikaw mibutang kanila diha sa madanlog nga mga dapit, ikaw mitambog kanila ngato sa kalaglagan. I don't have verse 19 in my verses here. Let me read that, find that in the Visayan real quick here, verse 19. Giunsa nga sila gidala ngato sa kalaglagan, ingon nga diha sa usa ka gutlo. What is gutlo? Mubok nga panahon. Moment. Gutlo. Sila sa hingpit giut-ut pinaagi sa mga kalisang. Title of my message tonight is just two words, and I want to help you tonight. The message tonight is very pastoral. The message this morning was very strong. Isod gayud, mag-warning gayud. The message tonight is very pastoral. Kanang ko mahimo imong pastor karon mo tabang ninyo. Title of my message tonight is Dark Thoughts. Ngit-ngit nga mga huna-huna. Do you ever have dark thoughts? Si Asaph nasinati ni Ana. Si Asaph nasinati ni Ana. Dark thoughts. Ngi nga mga huna-huna. Magampon na tahat ay mga ko mga bata dali magdulat-dulat paminaw ra dukong na mga ulo piyo mata. Ay magampon ta. Father, would you bless the message this afternoon? Lord, would you fill me with your spirit as I preach? Would you work in hearts? God, would you help us to know how to deal with the dark thoughts when they come? Would you help us, Lord, not to make mistakes during the times of darkness, because, Lord, we know you will bring us into the light again. Holy Spirit of God, would you fill me right now? Would you empower me? Would you use me? Bless our church, Lord. We need you. Work in our hearts right now. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. Nagwali ko nini nga mensahe several times. Daghang panahon, wala ko sure. But here in this chapter, that is Psalm 73, si Asaph naglisod gayud diya sa iyang pagtuo. Nagduda siya sa kamaayo sa Diyos. Nagduda siya kabayan sa plano sa Diyos. O giyang huno-huna, ngik-ngik gayon. Diri sa Psalm 73, siya naka-experience sa panahon sa kalisod sa iyang personal life. And sa sama nga panahon, naka-amba siya, nagmatikod siya nga ang daotang tao nga nagpalibog kaniya, murag sila nag-uswag gayod, samtang siya naglisod.
Look with me at verse 14. We see how Asaph was feeling about his own life. Unsay ang hunahuna, yang gisulti, for all the day long have I been plagued and chastened every morning. Kay sa tibok adlaw ako gihampak o gikastigo matag buntag. Si Asaph na discouraged. Wala tag kabalo gayud unsay mga pagsulay na nasa yang kinabuhi niya ng panahon na, pero naglusod siya sa mga pagsulay. Naglusod siya sa mga kalisod nga nagdanga ngadto sa yang kinabuhi. Listen to me this afternoon. Everyone goes through seasons of trials. I don't mean just uska trial lang, dayon mo lahos na, okay, but I don't know, seasons, meaning tibok panahon sa kinabuhi sa mga pagsulay. Ang tanan tao mo, experience mo, lahos sa mga panahon sa pagsulay. Pipilit gayon ang mga tao sa Biblia nga naay kinabuhi nga kanunay mauswagon. Tanaw, ang imong Biblia og hunahuna. Kinsa man gud ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo, nagalagad kaniya og halos ilang tibuok kinabuhi, walay pagsulay. Can you think of anybody? Nag-uswag siya sa matag area. Gibless gayud siya sa Diyos kanunay. Almost no trials are written up in his life until the very end. Can you think of anybody like that? How about Solomon? Nainumdum mo sa kinabuhi ni Solomon? Unsang mga pagsulay ni Solomon? Na siya mga pagsulay sa masayang papa? Sa diya patanong pa siya? Wala. Kanusa si Solomon nakig-away sa kanusa si Solomon naglusod dito sa kamingawan, magbantay sa sheep, na peligro, na lions and bears. When did Solomon face those challenges? Kung si Solomon kinahanglan maglayas tungod ang hari, ganan mo patay niya. Wala gyud. Kung sa naay mga guba nga si Solomon kinahanglan mag-lead sa army ngadto sa guba, kung sa kanana itabo sa first 30 years sa iyang paghari. Wala. But you see, Solomon is the exception. Halos iyang tibo kinabuhi malinawon ug mauswagon. But may I point something out to you? Sa katapusan sa iyang kinabuhi, nag-backslide gayud siya. You see, uska kinabuhi nga walay pagsulay, dili mayo para nato. We don't like trials. Pero kung walay pagsulay, kita pod mahisalaag tagikan sa Ginoo. God knows that very, very few Christians can handle a life without trials. Pipilat gyud ang mga Kristohanon na magpabiling do sa Diyos kung wala gayoy pagsulay. Kung walay kalisod. Kung walay seasons, walay mga panahon sa pagsulay. For some reason, sulod sa atong dunot na kinaiya kay remember the nature of man is fallen. Ang kinaiya sa tao na hugno diha sa Garden of Eden, we became sinners. So naay naandan sa kinaiya sa tao, na hugno na kinaiya sa tao, kung walay pagsulay, mobiyet ta sa Ginoo. Kana nga atong naandan. And very few Christians would stay close to God without trials. Even Solomon, sa katapusan, nagbiya sa iyang Diyos. Nagapruweba nga ang kinabuhi nga walay pagsulay, dili mayo para sa tao. God knows, ang Diyos na hibalo nga kitang tanan ang inahaklan sa mga panahon sa pagsulay o kalisod, aron magpabiling ka nato, duol kaniya, aron kita magpadayong magdepend. Can I use the word magdepende? What is depend? Depende man. Meaning trusting in Him, depend on Him. Kung walay pagsulay, mahimong ta independent. Dili na kinahanglan mag-ampo kay okay raman ko. Dili kinahanglan mo ba sa Biblia? Okay raman ko.
walay kulang, walay sakit, walay problema, dili ko kinahanglan sa Diyos. In our wicked nature, our corrupt nature, bisan samtang makadawat ta sa dakong blessing sa Diyos, ang atong duno nga kinaiya, mupalayo na to, gikan sa Diyos nga nag-bless ka nato. And God knows, we need trials and difficulties to keep us depending on Him. Jeremiah 22 verse 21, ako rin mabasa, ang Diyos nag-istorya sa tao sa Israel that he may have been speaking directly to the king. I was a little confused, but I think he's talking to the nation. I spake unto thee in thy prosperity, but thou saidst, I will not hear. This hath been thy manner from thy youth, that thou obeyest not my voice. Ako misultingan ha kanimo diha sa imong pag-uswag. Apan ikaw may ingon, ako dali maminaw. Dali ko kinahanglan nimo. Bahala ka. Okay naman ko. Kini mauna ang imong batas, ang gikan sa imong pagkabatanon, nga ikaw wala mituman sa akong tingog. Paminaw na. Wala itaw ganahan sa pagsulay, pero ang Diyos kabalo nga kitang tanan nanginahanglan sa pagsulay. We need them. Ang mga pagsulay mo pugos ka nato nga magkinabuhi pinagi sa pagtuo. Kay kung walay pagtuo, dili makahimo sa pagpahimuot sa Diyos. Are you listening? Ang pagsulay o kalisod magpugos na ito nga muampo. Tungod ng Diyos, ganahan kita magampo. Pero kung walay problema, many of us mag-stop ta sa pagampo. Or mas gamay na. Kinusang panahon dako atong pagampo kung dako ang pagsulay. Pero mobot na ang blessing, kung sa mga ito makunhod ang pagampo. Can I say kunhod? Kunhod dayon mahanaw. O wala yun. Ang pagsulay o kalisod, magpugos ka nato nga maghula sa Diyos. And that is what God wants. Balik-balik ang Diyos nagingon, wait on the Lord. Paghula sa Ginoo. Paghula sa Ginoo. Ang imong pagtuo motubo. Ang imong pagtuo motubo kanusa samtang maghula ka sa Ginoo, dayon ang tubag mo abot ug lik-on na ang pagtuo. Pero kung walay pagsulay, kung walay panahon sa pagampo, kung ang pagsulay mo abot, oh Ginoo palihog tabangi mo, oh balik tabangi mi, dayon diretso mo abot. Dili mo tubo imong pagtuo. It is in the waiting that our faith is truly strengthened. Turn with me to Psalm 119 verse 71. Si Asaph naka-experience sa lusod na panahon. But the truth is, kitang tanan can I say, masinati. Makasinati sa mga panahon. Dili, ka pagsulay ra. No, mga panahon sa daghang pagsulay. Panahon sa kasulayan. Psalm 119 verse 71. Kung nanasa, amen? I'll give you another second. It's in the New Testament. Just kidding. Wala ka mo naminaw. Psalm 119 verse 71. Kung nanasa, amen? Amen? It is good for me that I have been afflicted. What? Di ko makuyon niya na. Kini maayo lang ka na ako nga ako gisakit. Kinsa mag-uyon niya na. Pero si David gilid si David sa Diyos nga musula niya na. It is good for me that I have been afflicted. Why? That I might learn thy statutes. Kini maayo lang ka na kung ako gisakit aron ako makakaton sa imong tulumanon. Paminaw na. Dili maihap ang mga butang nga kita kinahanglan mo katon, pero dili makakaton gawas sa pag-antos. Ang pinaka bililhon mga lessons sa Kristohanong kinabuhi, muabot ka nato pinaagi sa pagsulay. But we don't like it, do we? Dili taganahan sa mga pagsulay, but whether we like it or not, muabot gihapon sila. Look back just 4 verses. Look at verse 67. Psalm 119 verse 67. Before I was afflicted,
I went astray, but now have I kept thy word. Sa wala pa ako gisakit, ako nahisalaag, apan karon ako mibantay sa imong pulong. You see that there? Si David nakasabot. Ang rason nga nagkinabuhi ko lang sa Ginoo karon, tungod na panahon sa pagsulay nga nagpabalik na ko sa Diyos. Before I was afflicted, nahisalaag ko. I'm saying tonight, walay tawag ganahan sa mga pagsulay, pero nanginahang lang ta sa mga pagsulay. Gawa sa pagsulay, dali gayud ta, mukabot sa atong mahimo para sa Ginoo. Ang atong pagtuo, dali mo tubo. Ang atong relasyon sa Diyos, dali mahimong masuod. We will stagnate. Sabi niyo, stagnate? Stagnate. Sama sa fish pond, na scum sa ibabaw. Sa babaw, ibabaw. Babaw. What's man? Tabangin ko. Babaw. You know what I'm talking about? Ang green? What's yung tawag niya ng green? Lumot. Ang atong Christian life, malumot kung walay pagsulay. But God reaches down, gamiton niya ang galamiton sa pagsulay o mag-ukay-ukay siya sa atong Christian life sama sa fish pond. Ay listen, aron dalita malumot, aron dalita mataya. You can't grow without trials. Not fully. We don't like it, but that's the truth. Ang Diyos motugot ang mga pagsulay nga modangat sa atong kinabuhi aron magpabiling ka nato nga duol kaniya. And the truth is, without those trials, halos kitang tanan mobiya sa Ginoo. We can't handle a life of nothing but prosperity. But thank God ang Diyos kabalo unsay gikinahanglan nato bisan dalita mahiuyon. That's why God never asks you what you want, because you don't know what's best, you only know what you want. Kamo nga mga kinikanan, kung ikaw mga tanas sa imong anak, unsay imong ganahan magkaon para sa panihapon? Do you want rice and chicken, or do you want ice cream? You don't ask your children that because they want ice cream. Pero mayo ba ang ice cream para kanila kung kanara ang kaonon? No. The parent knows what's best for the child, and he doesn't ask the child what he wants most of the time. Pero diri sa Psalm 73, si Asaph ang nasa panahon sa kasulayan, and na-discouraged siya. He didn't like it. His thoughts became very, very dark. He began to look at his trials, and he would say, look at verse 14 again. Would you look at 14? Look at his attitude kabayan sa mga trials. Verse 14. Kung nana, say amen. I'll give you another second. Where did we go? Did we go somewhere else? We did. Psalm 119. Go back to Psalm 73, verse 14. Kung nana, say amen. For all the day long have I been plagued and chastened every morning. Do you know what he was saying? All I ever do is suffer. Walay kalipay nining kinabuhi sa akwa. Walay kalipay. Pagantos na lang. Matagad-law. Ang tibo kadlaw. Kikatabunta gantos sa gabi. Walay kalipay. Pagantos na. His thoughts were very dark. Ngingi kayong yang hunahuna. But then he made a big mistake. Actually, I think he already had made the mistake. We'll look at it in a minute. Diha sayang panahon sa pagantos, nagsiya'y dakong sayo. Nagsugod siya, nagtanaw sa mga daotang tao nagpalibot kaniya. Kung nag-start siya magkumpara sa iyang pagantos sa ilang kauswagan. Sa ilang murag mga blessing. And he started comparing. And watch, that is when his thoughts turned dark. Not when the trial came, but when he started comparing his suffering to the blessings that he thought the wicked were receiving. Naglingyo siya sa iyang mata. Kasi yung lingyo?
Lingyo siya sa iyang mata gikan sa Dios ngadto sa mga daotang tawo nga nagpalibot kaniya o kanamang panahon niya hunuhuna nahimong ngit-ngit. Dili diya sa pagsulay ra, but when the trial made him start looking, he took his eyes off of God and started looking around. You listen to me? Kana manggod ang panahon na atong hunuhuna mahimong dulong kaayo. Kung mag-start ta magkampara, mag-start ta magtandi sa atong kinabuhi sa mga dautan. Watch now, delikado gayud ka na. Padulong ka sa ngit-ngit nga situation. He started looking at the wicked. And murag sila nag-uswag. And tinuod man, usang dautan mag-uswag gayud. Temporaryo. Oh, it may be a few years. Pero sa pananaw sa Diyos, mubot na lang. Look with me at verse 12. Kanusang yang hunuhuna na himong dark. Look at verse 12. Behold, these are the ungodly who prosper in the world. They increase in riches. Tanawa, kini maong mga dalichos nun. Kinsa nag-uswag diha sa kalibutan. Sila nagdugang o katigayonan. Here's what he's doing. Tanaw ka ni. Here I am. Nako dali. Nagasalig sa Ginoo. Nagsulay mo lagi sa Ginoo. Nagsunod sa mga sugo. Ug akong nagantos karon. Ug tanaw ka sila. Nagbaliwala sa Dios. Dili magsimba. Malingaw-lingaw diha sa kalibutan. Nag-experience na lingaw. Nag-experience sa tanan kadautan. Bisan pa ni Ana, silang naguswag o ako ang nagantos. You ever had dark thoughts like that? Yeah, we have. Mangit-ngit gyud ang huno-huna. Kung kita magkuha sa atong focus, gikan sa Diyos, o maglantaw sa mga dautan, doon na to. But the greatest danger is this, listen to me. Kung kana na klase sa hunong-huna mo abot sa imong mind, be careful. Hapit na ka maghimo sa sayop na mahayan nimo hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi. In the time of darkness, ayaw paghimo sa bisan unsang dakong desisyon. Are you listening to me? Ang dakong pagmahay sa Kristohanong kinabuhi magikan sa mga decision nga himuon na to diha sa ngit-ngit na panahon. When you couldn't see clearly in the dark, you listen to me, when your thoughts are dark, you're not thinking clearly. Don't make a decision. Hinay-hinay ra, pangayog tambag gikan sa tao nga hayag payang mata. Let somebody give you good advice because your heart is discouraged. But what kind of thinking does this lead to? Kung mag-start ka magkampara, unsang sunod lakang diha sa paghuno-huna. Look at verse 13. Here we have the darkest thoughts. Pinaka-dulong nga huno-huna. Psalm 73:13. Verily, meaning tinuod gayud. Verily, I have cleansed my heart in vain. Walay pulos. And washed my hands in innocency. Sapagkat tinuod, ako mihinlo sa akong kasing-kasing diha sa kawang, o mihugas sa akong mga kamot diha sa pagko inosente. That is dark thinking, Christians. Paminaw na ko. He said, tanaw sila. Dautan niyang pagkinabuhi. Ug ang Diyos nagtugo sila mag-uswag yapon. Ako, nagkinabuhi nga matarong. Ug ang Diyos nagtugo ako nga magantos. Ug unsang sunod. What is he saying in verse 13? Here's what he's saying. Sayang ang pagpangalagad sa Ginoo. That's what he's saying. I have cleansed my heart
in vain. You know what he's saying? Walay pulo sa pagkinabuhi nga matarong. Nagalagad ko sa Ginoo, unsay blessing. Nasa diya sa katunga sa panahon sa kasulayan. Naikahayag sa unahan. Pero diya sa katunga. Ngit-ngit yuri ang una-una. You be careful when you start comparing your life to other people's lives. The result is always the same. You start to think, dili worth it ang pagpangalagad sa Ginoo. Dili worth it ang pagpangalagad sa Ginoo. But I'd just like to ask you a question. Asa man good ka karon kung wala Ginoo? Sakto ang grammar? Where would you be without God? Unsa situation sa imong kinabuhi kung walay Diyos? Padulong gyapon sa impyerno. Walay kalipay, kalinaw diha sa mga relasyon. Walay tao magampo para nimo diha sa panahon sa kalisod. Walay tinuod paglaom gawa sa uska botelya, mga droga, mga sigarilyo. Pagsugal. Asa man ka kung wala ka Diyos? Pero mag-start ta maghuna-huna. Dili worth it ang pagpangalagad sa Ginoo. Sayang. Nahimo ko sa matarong, magantos gihapon. Hold on. Is that the only reason you serve God? Dali tungo sa gugma? Tungod lang, nag-expector ka sa mga panalangin? Kana ba ang rason nagalagad ka sa Ginoo? Dali tungod na gugma ka niya, tungod sa iyang pag-antos para nimo diya sa cross, tungod lang, nag-expector ka sa mga panalangin? Unsay klase niya nga Kristohanon? Kung kita mo alagad lang kung naay panalangin o magbaso sa Diyos kung naay pagsulay. But we do. Kitang tanan na mga panahon. Apil ko, I've had times of very, very dark thoughts. Ang hunahuna nga sa pagduda, kabayan sa kamaayo sa Diyos. Are you listening, girls? Ang hunahuna sa pagduda, kabayan sa iyong plano. Nga naman lagi ka mo tugon niini sa akong kinabuhi. Why can't I have a break? Nga naman wala ko'y chance nga lingaw-lingaw gamay sa kinabuhi. Nga naman kanunay na pag-antos. You ever had dark thoughts? Dark thoughts? Sayang. Sayang. Nagsalig ko sa Ginoo. Naningkamot gayod nga musunod ka niya. O siya napakyas ka na ako. Nga naman nagato ko nga mayong idea maghinlo sa akong kinabuhi, maghinlo sa akong kasing-kasing. Nga naman nagato gayud ko sa una nga ang Diyos mo panalangin ka na ako, mo pauswag na ako. Sayang ang pagpangalagad. Dark thoughts. Dark thoughts. You ever had dark thoughts? Nga naman ang Diyos nagbutang nini nga chapter sa Biblia. Aron kita nga buhi pa karon sa 2023 makakita bisan ng tao sa Biblia na dark thoughts. Wala ko nag-condemn, wala ko nagsaway nimo kung naay panahon sa nga ngi imong hunahuna. Usa ang yawa magduot kayo dahil magbutang siya sa mga hunahuna nga dili tinuod. Ug tungod sa kangingi maglusod ka makakita sa kalihinan sa kamatuoran ug bakak. Malibog ta sa hunahuna kay ngit-ngit na. Diba? Pero si Asaph po naglusod sama kanato. Dark thoughts. Paminaw na. In about 2 weeks, nanakay bagong tsansa para sa dark thoughts. Kung tibog dapitan gawa sa Truth Baptist Church mo baligi sa ilang boto na ikwarta maggasto-gasto na kay tsansa nga maglantaw sa uban ug sulti. Pikigihapon may dere. Kami ang nagsunod sa Ginoo, sila naglingaw-lingaw. Ang oportunidad padulong. Dark thoughts. Dark thoughts. Magkampara ka sa imong kinabuhi nga ato sa mga tao nga nag-ambit sa mga daotang politician. Ug tintalan ka mo sulti. They are the ungodly who prosper in the world. Verily. Sa pagkatinuod, sayang pagpangalagad sa Ginoo. Nagsalig ko sa Ginoo, ug siya napakyas na ko. You listen to your pastor tonight. Listen to your pastor right now.
ang atong Diyos dili gayud mapakya sa iyang katawhan. Pero sa daghang panahon ang pagtuo sa katawhan sa Diyos mapakya sa dali pa ang Diyos mo tubag sa pagampo. O kana ang tinuod problema. Our faith fails and we stop praying and we turn to the power of man. Ginoo, naglusod mi og financial. Wala ko'y kwarta para ni ini kablukas sa mong kalisod. Ang Diyos nagsulti, na ko'y plano, ugma na lang. Ugma na lang. Pero ikaw, wala ka balaw. Magampo ka sa buntag, magampo sa udto, wala'y tubag, magdiretso sa 5-6. Ang problema dali ang Diyos, napakyas ang imong pagtuo. God didn't fail, your faith did. Ang Diyos wala nagsugo nimo nga magsalig sa tao. Kana ang tawhanon kaalam, dili Diyos nun kaalam. Turn with me to Luke chapter 18 verse 1. Luke chapter 18 verse 1. Truth Baptist Church, paminaw na ko. We walk by faith, not by sight. Ang tanan kauswagan sa Kristohanong kinabuhi maong resulta sa pagsunod sa Ginoo pinaagi sa pagtuo. Kung dali ta makasabot, kung magduda ta, mubuwa sa sakto gihapon, kay musat nagdecision ta ako musalig sa Ginoo. Luke chapter 18 verse 1. Kung nasa, amen? And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint. Kung siya misulti sa kasambingan nga to kanila, alang niini nga tumo nga ang mga tao kinahanglan sa kanunay magampo o dili sa pagkaluya. How many times magampo ta dahil maluyat na itong pagtuo, magundan sa pagampo o muato sa tao para sa tabang. When God just wants you to wait. Now, turn with me to Psalm 27, verse 13. Psalm 27, verse 13. Psalm 27, verse 13. Dali gayud ni si Ma'am Meredith, sana o. Psalm 27, verse 13. I love Psalm 27, 13, and 14. Psalm 27 verse 13 and 14. Kunanas, amen? I had fainted. That means I would have fainted. I had fainted unless I had believed to see the goodness of the Lord in the land of the living. Ako naluyat na unta kung wala pa ako mituo sa pagtanaw sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paminaw na ko. Naay mga panahon nga dali ka makakita sa kamaayo sa Ginoo. Pero naragyapon. And David said, kung wala ko nagatugayod nga pohon mo kita ko sa imong kamaayo pag-usab, naluya what's the word na, what's collapse? Collapse. Nakuya pan gayod. Tanawang verse 14. Wait on the Lord. Wait on the Lord. I said, wait on the Lord. Be of good courage. Kinahanglan og kaisog aron mohulat. Wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord, paghulat diya sa Ginoo, pag maisughon, ug siya molig-on sa imong kasigasin paghula, ako nagingon diha sa Ginoo. Ang Diyos ganahan kita maghula kaniya, ay magundang kaniya. Matinumanong gihapon siya. And men ought always to pray and not to faint. So often, kung pagsulay mo abot, mag-start ta mo, kung para sa uban, o mangik-ngik nga nga itong hunahuna, o kana nga kangik-ngik mo puno sa atong tibo kasing-kasing o kinabuhi. O kana ang situation ni Asaph, na puno sa ngik-ngik kayo, nga mga hunahuna. Why? Kaya nga naman.
Dili lamang tungod sa iyang mga pagsulay. Ang problema, nagkumpara sa iyang pagsulay ngadto sa kauswagan sa mga dautan. And that's where the darkness comes. Are you listening? Are you listening? Ganahan ta magkumpara. We say, may uyong yun sa atong kinaiya. Ang pagkumpara iya sa kinaiya sa tao. When he focused his attention on the wicked, darkness filled his heart. That's when he said, for all the day long, I have been plagued and chastened every morning. Every single morning, may bagong pagsulay sa akong kinabuhi. I've had that thought a few times. Diba? So here we have Asaph. This is very important. Now I'm going to tie the message together. I'm going to help you tonight. I mean this. Dili ko magsulay magsaway karon tungod nakasabot ko sa mga panahon sa kangitngi. Na ako diri sa dapitan 6.5 years na, I know. Na sinati na. I'm gonna help you if you'll listen to me. Don't turn me off right now. Ayaw mag-change the channel diya sa imong hunahuna. Paminaw. So na si Asaph, nining panahuna, napuno sa kangitngi. Yang kalag, yang kasing-kasing napuno sa mga hunahuna nga dulong kayo. And look at verse 15. Verse 15. If I say, I will speak thus, behold, I should offend against the generation of thy children. Kung ako mo ingon, ako mo sulti sa ingon, tanawa ako gayud makapasilo batok sa kaliwa sa imong mga anak. What is that talking about? Kung ako mo ingon, ngato sa akong kaugalingon. Asaph says, kung ako musulti sa akong kaugalingon, ako musulti sa ingon. What is sa ingon? Sumala sa yang ngit-ngit na hunahuna. Are you with me? Paminaw. Kung masamok ka diya sa imong kasing-kasing tungod sa mga pagsulay. Kung kana nga pagsulay o problema o kasamok nagboiling na diya sa imong kasing-kasing, nagbukal-bukal na diya sa imong kasing-kasing, unsa imong gipangita niya ng panahona? You're looking for somebody to dump your boiling, frustrated heart on. Kung nagbukal-bukal ang kasamok diha sa imong kasing-kasing, nangita nakaog tao aron paawasan siya nimo sa imong mga kasakit. Sakto ang grammar? Paawasan? Overflow on? That's what he's talking about right here. Nabukal akong kasing-kasing na napuno ko sa kasamo ko. Ganahan ko magtugong mo. Awas na! Ikan sa akong baba. He said, nako'y daghang ngik-ngik nga hunahuna sa akong utok, sa akong mind, sa akong kasing-kasing. Pero nahadlok ko mutugo sila mo gawa sa akong baba. That's what he said. Did you see it? Nahadlok ko mutugo niya ng dark thoughts mo gawa sa akong baba. Kaya nga naman. Look at verse 15 again. Why did he say, I don't want to let them come out? If I say, I will speak thus, mupaawas ko sa mga sakit sa akong kasing-kasing, sa kasamok, sa akong pagduda, sa akong kangit-ngit. If I say, I will speak thus, behold, I should offend against the generation of thy children. Kung ako mo ingon, ako mo sulti sa ingon. Tanawa, ako gayud makapasilo, or we could say makapapandol. Or makapandol. No, makapapandol, sakto gyud. Batok sa kaliwa sa imong mga anak. You know what he's saying? Saying na puno ko sa ngit-ngit na hunahuna. Pero kablo ko, kung ako mutugo, niyanak nga hunahuna mo gawa sa akong baba, ako mo sakit sa pagtuo sa uban. Are you listening to me? Ako ang mubungkag sa pagtuo sa uban.
Kung ako mo paawas, nining nga sakit, nining nga kasamok, nining pagduda, kabahin sa kamayo sa Diyos, kung ako utukan niya ng mugaw sa kumbapa, sigurado na itaw nga madawat ang iyang pagtu, mapando siya tungod sa akong panahon sa kangit-ngit. And notice who he said he would cause to stumble. Thy children. Ang mga batanon, ang mga bata. You listen to me very carefully. Church members, listen to your pastor tonight. Paminaw ka na ako. Kung mapuno ang imong kalag sa mga ngit-ngit na huna-huna, ampin kayo kinsa imong paawasan. Nakay gahom sa paghinungdan og laing nga mapandol diha sa ilang paglakaw sa pagtuo. Do you understand what I just said? Is that correct grammar? Og si Asaph na balaka, kung ako mutugo niini nga gangit mo gawa sa akong papa, ako mo sakit sa mga batanon, sa mga bata. Kung ikaw us ka hamtong nga Kristohanon, pero nag-experience ka sa panahon sa kangit-ngit, paminaw, sama sa tanan, laing panahon sa kangit-ngit sa imong niagi, ang Diyos, modala ni mo, lahos ni ini, nga to sa kahayag pag-usap. Listen, how many have been through a dark time before? Kinsa na sinatin ang kangit-ngit nga panahon, kitang tanan. Kitang tanan, ang Diyos ba nagpalahos ni mo ni Ana? Did God bring you through? And you're a mature enough Christian, even when you're in the middle of the darkness, even when you're full of dark thoughts, in the back here, you know, ang Diyos mo dalat na ko, ang Diyos mo agak na ko, lahos ni inipod. But watch now. Ang Diyos pohon-pohon, mo giyat ni mo pagawas niya ng panahon na sa kangit-ngit, pero ang mga pulong nga mugawas sa imong baba diha sa panahon sa kangit-ngit, nay grabe kayo nga gahom. Ikaw okay pa man. In a few days or a few weeks or at the most a few months, mugawas ka sa panahon sa kangit-ngit o ganana diha sa kahayag sa kapabuton sa Diyos pag-usab, mali pa inanay sidlak. Pero be careful kung unsa mong pagsulti diha sa panahon sa kangit-ngit. Ikaw nga mahamtong Kristohanon, pohon-pohon, maayo na. Pero makaguba ka sa batanon nga magtutuo, pinaagi sa imong pulong. Are you listening? You may destroy a young Christian if you let those thoughts come out of your mouth. I don't criticize you for those thoughts coming in. I've had them. But you've got to keep them in there. Paminaw na. Parents, palihog ako maghangyo kaninyo. Ayaw magreklamo gato sa imong mga anak. Kabahin sa mga kalisod diha sa Kristohanong kinabuhi. Pasin ikaw ang mubungkag sa ilang pagtuo sa Diyos nga gihigugma nimo. Ikaw okay naman, moagi ka, ang Diyos mo palahos nimo. Pero basin nimong kaugalingon anak, madawat ang iyang pagtuo, mapandol siya tungod sa mga pulong nga ligaw sa imong baba diya sa panahon sa kangit-ngit. Kamo nga mga naminyo, paminaw nako. Kamo nga naminyo, ayaw magreklamo nga to sa mga batanong kabahin sa kalisod sa kaminyoon. Pasinanaka sa panahon sa kalisod sa imong kaminyoon. Ang tanan kaminyoon ay panahon sa kalisod, but especially kung nag-start ang kaminyoon diya sa sayop na paagi, there's gonna be some dark times. It's just the way it is. Dili permanente, kung padayong kamungduwa maglakaw ban sa Diyos, pohon-pohon, mugawas mo, mulahos mo sa panahon, you'll have the sweetness in your marriage again. Pero paminaw, ikaw mo gawas sa panahon sa kalisod sa kaminyoon, pero makaguba ka sa pagtuo sa mga batanon,
kabahin sa katahom sa kaminyoon nga giplano sa Dios. You listen to me. Matahom gayud ang kaminyoon kung sakto ang sinugdanan. Now, if you started wrong, it is still beautiful. It just takes more time and more work. Pero paminaw na ko. Let me talk to our young people for a minute. Let me talk to our young people. Bisan nakay sayop sa imong kaagi, basin nakay uyab sa uno or nagdulog gayud mo, you sinned sexually. And nagpasan ka sa kabugaton yan ang pagkasad-an. And you feel like, kung magkasal gayud ko, dili ko maka-expect or dili ko makadahom nga naay malipayong nga kaminyoon tungod sa akong kaagi. That's not true. You can start clean, and if you come here, let's say you've got it, nasa imong miagi, nasa sayop, nadagan ka mo, wala, nindot kayo, stay that way. Kung nga mabatanon, himo ang decision, magpabiling ka nga hinlop, magpabiling ka nga putli at tubangan sa Diyos. But for you guys, you young people, wala pa nagkasal, pero naisayop sa kaagi, paminaw. If you start a relationship with the right kind of Christian person, and you start in the right way, walay paghikapay, walay holding hands, walay halog-halog, walay halok, pure gyud, hangtod, magkasal gayud. O dayon, magkasal, pure gyapon, kay naminyo na. Even if you have a mistake in the past, if you'll start the new relationship right, you can avoid almost all the pain. There may be some very minor issues, panaglitan, kasi naay panahon kinahanglan magpasabot sa imong sa dali pa magkasal, nakoy sayop sa una, dali ko berhen. That's all you have to say, but you need to be honest. You need to be honest, dali ko berhen. I'm right now, karon matarong na, pero sa akong kaagi, basin wala pa kong naluwas o nag-backslide ko, naay sayop. You have to be honest, but that's the hardest part, and it's before you get married. If you will start the relationship right, bisan unsay mong kaagi, you can have a beautiful marriage from the very beginning. Paminaw na. Pero kamo nga namin nyo, ay ang bunggag sa pagtuo sa atong mga batanong kabahin sa katahom sa kaminyoon. I'm sorry kung nakay sayo, pero dali ka na nagpasabot nga lusor ang kaminyoon, matahom ang kaminyoon. Kung nakay sayo sa kaagi, kana dali magpasabot na ang tanan kaminyoon maot. Are you listening? Are you listening? Don't damage the faith of the youth. Ang plano sa Diyos para sa kaminyoon, nindot yun. And those of you who have mistakes in the past, sorry Hannah. Daddy scared Hannah. She was sleeping and I screamed. Look at me. Having children is challenging, but it's good. It's beautiful. Sometimes. I like Hannah. Nindo si Hannah. Are you listening? If I say, I will speak thus, behold, I should offend against the generation of my children. Kung ako mo ingon, ako mo sulti sa ingon, tanawa ako gayud mo makapasilo batok sa kaliwa sa imong mga anak. Listen to me tonight. Truth Baptist Church members, tanawa ko. Every Christian, mata Kristohanon, moabot sa panahon na mangingi na ang hunahuna. I don't care how good of a Christian you are, there will be times nga ngit na imong hunahuna. Kung kana nga panahon mo abot, istorya sa usa ka hamtong maalamon nga tawo nga makahatag nimo og tambag, ayaw pag-istorya sa mga batanong Kristohanon. Ayaw magreklamo kabahin sa imong bana nga to sa laing babaye sa church. Unsa imong gihimo? Naunsa man ka? Naiuskarason lang kita magpaawas nato sa luya batanong nga mga Kristohanon. Tungod delita ganahan gayud, delita ganahan sa kamatuoran, delita ganahan sa Dios nun tamba nga subay sa Biblia. Ganahan rata sa kaluoy.
Was that clear? That's the reason you go to a weak Christian and complain about your marriage. You're not looking for advice, you're looking for pity. But you're destroying the faith of the young Christian. I'm sorry, that's selfish. I said that's selfish. Diha sa imong kadalo, diha sa kangitngi, nagapaluya ka sa pagtuo sa laing mga anak sa Diyos. And by the way, did you notice in the verse it says, I should offend against the generation of thy children? He was talking to God. I went and checked. Later he says, talks about God will put their feet, the wicked people's feet, in a slippery place. He's talking to God. He says, your children. Ako maghangyo sa atong mga hamtong mga membro. Kamu nga naluwas dugay na. Ayaw magreklamo kabahin sa kalisod sa Christian life nato sa mga batanon na Kristohanon. Bisan batanon sa edad o batanon sa ilang pagtuo, ayaw magpaawas nga na kanila. Makabungkad ka sa ilang pagtuo. O ikaw magpatayo na, wow, nanay sa kahayag nindo na akong kinabuhi. O ang batanong na Kristohanong naguba tungod sa mga pulong naggawa sa imong bakba diya sa panahon sa imong kangingi. I beg you, for the sake of your children, don't complain. I never tell my children the burdens I carry. They can tell when daddy's burdened. Makakita sila kung mabugatan ko. Si Bet mga tanan ako kay chismosang baki siya. Ano sa'y problema, daddy? Di ko masulti ni mo. Pero kanan ko mahibalong, no. Ang Diyos wala mihatag kinimo grasya para sa akong kabugaton. Ikaw, you just be a good girl. Love your daddy, and you'll be an encouragement. Pero dali ka kinala mo pasan sa akong kabugaton. Are you listening? What church member here have I ever unloaded on? I don't. Maybe I'll say na problema ni ini, but I've never told anybody my dark thoughts. Mom Ruth has seen just a little, but nobody's seen the darkest. I take that to God. Say, Pastor Mike, what do you do sa panahon sa kangingi? Number one, tell yourself the truth by meditating on Scripture. Fight the lies of the devil. It is the devil who puts those dark thoughts in your mind. Ang Diyos dalit maayaw kanimo. Nga naman siya nagtuoy ka, mag-antos ang tangang lain, nga dautang na tao, nga mag-uswa gayod. Ang yawa ang magbutang sa mga bakak sa imong hunahuna. So in the times of darkness, number one, fill your heart and mind with Scripture. And then number two, if you really need to talk to a mature Christian who can handle it and who will give you good advice. We still have a pretty young church. You might be able to talk to some of the staff, but sometimes not even the staff could handle the burden you carry, and that's why you got a pastor. Say, well, Pastor Mike, di ko na mag-add sa imong burden. That's part of being a pastor. That's my job. And God will give me grace for your burden because you're my responsibility. But He won't give you grace for my burden. So I take it to God. Probably about 3 or 4 times in 6 years here, I unloaded my heart on my wife. And every time I feel bad. Because God gave her to me as a wife not to carry my burden. Are you listening? Oh, I've never told her everything. Mas mayo yun. I beg you. Diha sa panahon sa kangit-ngit, ayaw magreklamo sa mga luya ng Kristohanon. Bubungkag ka sa ilang pagtuo. Dayon ikaw, okay pa man. Pero basin sila, dili, gayud, mag-recover. We all have times of darkness. Take it to God. Listen to me, sometimes you can't pray. You ever feel like dili ko makaampo, it is so heavy, I can't pray? You ever been there? I've been there. Recently, I've been there. That's when I meditate on Scripture.
Kung mobaya ko sa balay aron magampo, pero maglusod ko magampo, and I find myself magsulay ko magampo, o just magpaawas, masuko ko. You ever been mad at God? If I find myself just wanting to vent at God, I start memorizing scripture. Balik, balik, balik. And if my heart doesn't change, balik, balik, balik. Hangtod ma-change na. Huwag makaastorya ko sa Diyos. Sa saktong paagi, dayon siya makaayo sa akong kalag. Like I preached recently, He restoreth my soul. I beg you, be careful in the times of darkness. If you need to talk to somebody, come talk to the pastor. Say, Pastor Mike, maulaw ko musulti nimo sa akong tinuod hunahuna. You can't think anything that'll shock me. And what am I going to do? I'm going to say, okay, well, let's look at what the Bible says. Those are the devil's lies that he's telling you. Maglanta ta sa Biblia, unsang ka matuoran. I promise that ikong mga sabat nimo sulod sa oficina, that is sa church lang. But in the time of darkness, be careful of the young Christians. I want every head bowed, every eye closed.